udto kagay na lamang niabot si Davao City Mayor Rodrigo Duterte dinhi sa San Francisco, Agusan del Sur. Nisakay siya sa chopper gikan sa Davao paingon sa San Francisco. Ubay-ubay ang mga nag-atang kaniya nga mga anaa sa business sector kay siya ang tinahod nga bisita sa 20th Caraga Business Conference. Sa iyang pakigpulong sa mga miyembro sa business sector, Charmaine, iyang giistorya ang mga kaagi isip sa ka-mayor sa Davao City. Padayon niyang gihisgutan ang federalismo nga moibuot niyang mahimong sistema sa gobyerno sa Pilipinas. Charmaine, dili ikalimod no nga usa ang pangalan ni Duterte sa mga gidungog nga molansad pagkapangulo sa nasud. Pero hangtod karon iya gihapon gipatigbabaw nga dili siya mokandidato sa presidential race karong 2016 election. Adunay mga gapanghatagaina dinhi og wristband og t-shirt nga giprintahan sa dagway ni Duterte, pero matod ni Duterte ihok ra kini sa iyang mga kababatang Chino nga moibuot siya padaganon isip presidente. Sa pikas nga bahin, Charmaine, lig-unsab ang suporta sa business sector. Kung ugaling madayon paglansad si Duterte, hingpit nila kini pagasuportahan kay nagtuo sila nga si Duterte maoy makatabang sa pag-abot sa kaninaw sa nasod. Ug mao kana ang pinakaulahing panghitabo sa pagbisita ni Mayor Rodrigo Duterte sa Caraga Business Conference. Balikan nimo, Charmaine.